Seguridad alang sa traslasyon sa itom nga Nazareno sa Cagayan de Oro City ipatuman na sugod karong adlaw. Kinihuman gilauman ang pagdagsa sa libo-libong deboto karong tulo ka adlaw na lang una ang kapistahan sa itom nga Nazareno. Gawa sa dugang mga pulis, nagpahinumdum sa mga otoridad sa mga gibawal nga dalaon atol sa traslasyon. Nakatutok si Clyde Macascas. Kung kulang 900 ka mga pulis gikan sa Cagayan de Oro City ang ipakatag sugod karong adlaw alang sa traslasyon sa itom nga Nazareno karong Miyerkules nga gilaumang dagsaon sa libo-libong deboto. Wala pay labot sa ihap ang gikan sa Police Regional Office 10 ug Armed Forces of the Philippines kana aron masigurong luwas ang katawhan sa kapistahan sa itom nga Nazareno. Ready na tap pagka pitsa utso kay pitsa utso natin activity labi na sa gabi i-transfer na ang atong Black Nazarene from Nazareno to Cathedral. No, tuloy-tuloy na din na hantod pagkaugma sa kadlawon. Lauman ang posibleng signal cut-off sa tanang service providers panahon sa traslasyon apan dili pa kinipinal sa karon. Gi-suggest nato og nag-request kita para no, para ma-approve, no. Pero ang ato lang pahimangno sa atong katawhan kung naamang galing mawala nga cellphone o karon pa lang cellphone signal, karon pa lang daan, dapat mag-prepare na sila. As to the threat ang city director no sa PNP. So yung i-recommend sa city government through the office of the city mayor. And then kaning city government o ang city directors of police ilang i-endorse ni karon dalon nila sa Alagar. So si atong regional director sa Alagar will now endorse to the Directorate for Operation, Camp Crame. Then ang Camp Crame will be the one to endorse it for approval sa Office of the Commissioner. Hinuon sumala pa, magdepende sa hulga sa lugar nga nag-request ang tubag sa kauluhan sa matag signal cut-off. Gipahimangnuan sa otoridad ang publiko nga bawal panahon sa traslasyon ang sama sa pagsuot og kalo, sunglasses, mask, backpacks ug pagdala og mga botilya. Bawal sab ang drone, payong ug mga hooded jackets. Kung dili malikayan ang pagdalag daghang gamit, isulod na lang kini sa mga transparent nga bag. Giabisuhan sab ang mga moapil sa traslasyon nga kung mamahimo, dili na magsuot og alahas. Dili na sab magdala og mga gagmayng bata, buntis ug mga tigulang nga dili makakaya sa pagsabay sa dagkong panon sa katawhan. Wala may liquor ban nga ipatuman, apan pasidaan sa kukpo, pangdakpo ng mga maghubog-hubog atol sa traslasyon. Uban si James Yap sa kamera. Ako, si Clyde Macascas para sa One Mindanao.